Naghuwad sa mga basura, nagtukod og gagmay mga tindahan, adunay nagabunog anapog og pipila na munit gikan sa nagtipunog nga mga basura aron makapangwarta. Mao kini ang naabdan sa MyTV Cebu News Team sa pagbisita balik sa South Road Properties kun SRP, gigamit na sab kini nga garbage staging area sa Dakbayat sa Sugbo. Niadtong Marso 15, mahinumduman ang paghawan sa mga basura niini tungod sa wala pagtugot sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR. Niadtong Abril 20, gidanukan pagbalik ang maong lugar ug basura gikan sa mga kabarangayan sa syudad. Baguhay pa lang ko. Ang kining uban, tao na ni dire. Mga pila na ka buwan or semana sa? Mga tulo sa semana dire, ngay kay. Nakaila sa MyTV Cebu News Team si Tatay Boy Aiso. Matud niya nga sukad may balik pag-abli ang staging area sa SRP, pipila sa mga taga-inayawan ang mituyog adto sa lugar aron manginabuhian. Gawas sa pagkolekta og mga basura aron mapatimbang, adunay sab upat ka mga manindahay sulod sa area nga matud ni Tatay Boy naguna niya. Sa pagbisita ning Huwebes Mayo 14, naabdan sa MyTV Cebu ang usa ka truck nga naghuwad og anapog sa lugar, kini aron pag-comply sa sanitation and environmental safe practice. Matud sa driver nga si Kenneth Sacaris, duha ka balikan matag adlaw siyang mohuwad og 22 cubic meters nga anapog nga matud niya itabon sa mga basura. Dili na mo kuhan ba? Hindi mo baho ang basura ba? Tambakan ni siya. Tabunan ang mga basura or Tabunan. Aron maminusan sabang baho sa dapit, mag-spray sila og chemical. Samtang, ang Department of Public Services kon DPS mibutyag nga mibalik paglabay og basura ang syudad sa SRP niadtong Abril 20. Tungod, na-exhaust na nila ang kasabutan sa mamahimong ilabay nga basura sa landfill sa Aluginsan. Tungod matag adlaw, anaa sa 500 to 600 ka mga toneladang basura ang mahipo sa DPS. Mo na ato nang i-haul out balik. Pero compared sa before sir ug karon sir, gamay naman ng basura sir. Dali man kana ma-haul out. Mipadiyag si John Paul Gilasque nga karong adlaw nakigtagbo ang ilang buhatan sa DPS sa DENR. Tungod matud niya, wala pay resulta sa bidding kung asa ilabay ang mga basura sa syudad sa Sugbo. Sa pagpangutana sa MyTV Cebu ngadto kang Gilasque kung adunay approval sa DENR ang pag-operate nila balik sa SRP, mauni iyang tubag. I'm not in the right position to answer that. Pero as far as I know sir, kanang atong temporary staging area na to sir is there was a letter conveyed to DNR about that. So there was also a reply from the DNR to the city. Matod ni Gilasque nga nakadawat na og tubag ang ilang departamento gikan sa DENR. Samtang, mipadiyag sab sa iyang baruganan si Cebu City Vice Mayor Tommy Osmeña kalabot sa maong suliran. Mayor Nestor in trying to set up an alternative plan of putting a processing situation here in the city of Cebu, and I'm working very hard on it, and I'm in the process of finalizing the details where we will put either part of the North Reclamation area near the sewage treatment plant or in the SRP. Okay. And the system that we are going to try to use will be operated by the city. Sa pagkutlo ning balita, mipadiyag si Gilasque nga adunay task force nga giumol ang kagamhanan sa syudad aron sa pagsulbad kung asa makalabay sa basura o gihuwat ang resulta sa post-qualification inspection team aron makahatag na og tubag ang syudad sa Sugbo nga mao'y gihuwat sa DENR aron mapatinaw ang sitwasyon sa basura. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.